Ingon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Akay! Kasakit! Murag... Nagdugo ang kong uho. Doon na'y may tirador na ko. Kinsa'y may tirador na ko. Kinsa! Animal, asa makinig-usan ako kakagaw nga nagdasa motorsiklo. Animal, hain ka na. Ay, daigo na sarap ko. Ay, ang akong armas. Pakita! Pakita na ko! Ayaw pagtago! Talawan ka man! Pakita! Ay! Ay, naigo na sarap ko. Mura nindapitan, lagi ka ng tirador na ko. Pakita! Leche! Pakita! Uy, lagi mo. Talawan! Talawan! Pakita! Pakita! Ay, naigo na saan ko. Leche ka! Leche! Nera, ang uso kakagaw. Nagdahas mo motorsiklo. Hoy, pagdali! Pagdali, kailangan! Kadugay ba ni mo? Kaleche! Ay, kitirador na sa ko. Uy, largay! Largay ng bak! Larga! Tanawa na. Nakasirit na si Kadoy. Ngilngiga gid mga binuhatan ay ng mga tawhana sa. Pahibaon day nato si Paring Pio. Sa ato nga nasaksihan. O kulas. Ingon ni Ana ang kipuhat ni Kadoy. O, Pio. Siya ang nag-drive sa usa ka sakyanan. Ug unya, nihunong sa awaaw kaayo nga dapit. Ug sa lawom nga pangpang. Gitukmod ang sakyanan, nahog. Dibuto pag-abot sa ubos, ug nasunog. Salpahis nga Kadoy. Mao ka na ang iyang gibuhat. Klaro kayo nga hila ka ng kipuhat. Anong pagtapon silang kipuhat sa mga tao. O, klaro kaayo, Pio. Ughay naman si Kadoy. Tuwa, nagkasirit na. Nagsakay og motorsiklo. Kaysa diyang nahumaniya og hug ang sakyanan, wa madugay, naabot sad ang motorsiklo. Pero ako siyang gipamatngon nga may tao nga nakakita sa iyang gibuhat. Kaya nga, unsa inyong gibuhat kaniya? Si Kulas, nagkalingaw niyang tirador. Nagkadugo ganito nga naigo sa iyang o. Unsa? Hulong na! Hulong! Ano, Kadoy? Mangutan na pag nga, no. Kinanglangang makailis ko sa nina kay oo. Nagkadugo ni. Gumikan sa samad sa kong oo. Noon sa na siya? Doon ay nagbinuang na ko. Unsa binuang nga? Doon ay nitirador na ko. Unsa? Doon na ni tirador ni mo? Ano na? Hinungdan nga nagkadugo kanya kong oo. Kay, kadagan ko maigo sa kong oo kay... gamay ba to? Naigo ko. Naigo? Ay, gagawin sa nung pagsigurong gitirador ka? Unsa man ko dire. Batang way buot. Klaro kayo! Kadagan ni hagtok nga kung naigo. Ha? Ya, wadi ko tiradurana. Dili day dagkong bato. Sa ka man tuntum ka? Kung dagko pa nga, bato na kaigo na ko. Awa na. Maingon ka nga, gitirador ha, kung dagko pa bato. Kala kayo nakaingon ko nga gitirador ko, nagpasabot lang nga, gamayng batong gigamit. Tunto na. Mo na gibala, gagmayng bato. Aron, tiradoron ko, bugo, tonto. Ikaw ba gamit ang ganyan mong utok, bugo? Okay. Kung mao ka na, kung doon ay taong itirador ganin mo, sa ato pa, doon ay saksi sa imong gibuhat. Unsa? Doon ay nakasaksi sa imong gibuhat nga mao ang... Buot mong ipasabot nga.
Dunay nakakita sa kong gibuhat nga gituyo na ko paghug ang maong sakinan. Diin, tuwa dito ang customer nga lalaki nga gipusil patay. Sakto kayo. O kunya, kun may bahos busing na. Doon saksi siyang gibuhat. Aw, dili ka buhion ni busing tisoy. Diri. Unsa ko ni. Unsa man eh. Mag-unay ka. Imo mo kung gikwilyohan ka doy. Stoy. Saan ni? Timan ikini kagaw. Magkaunay yun ta. Kung mo piyait ka, sa nahitabo na ko. Aw, unsa di ay. Sa to. Dili ka mo sulti, kang busing tisoy. Nga mo ka na nahitabo rin ako, okay? Okay ha? Bright magka. Sabot ka. Kasabot man. Sa iyo naman kung istoryahan ba? Sa ko istoryahon, wa gyud na ilisod. Bright. Salamat kay kagaw. Agay, salamat. Pero, matay, nagkinahanglan ra bang akong asawa nga palitan akong tambal da? Kinahanglan? Ha? Mo papalit kag tambal? O, lagi, pero wagi tiktak. Ay, kabalaka, taganti ka. Pila gikinahal ni mo? Bungat lang, pila. Ay, gamay, di ko rin. Pila. 1 million. Siya! Ayaw lang sa Ay, Dako kayo. tik ko na. Ingon ko ka nga, mubungat lang ko. Mo nang, ang akong ingon mo. 1 million lang. Okay na ko. Kuwan mo ka lang. Nya. Dili mo ka lang. Di na problema. Taganti ka. Ay, gita, guul mo ka. Kano sa kunin mo hatagan? Karon na yun. Ha? Karon na yun? 1 million? Dili, 1 million. Ganti kag sa kalibo. Raot ba na? Right. Ayaw na lang ay. Sa kalibo. Ay, pilar ko tao na. Wanay bili ron panahon na ay. Mao ba? Kung kinilagay akong ihatag ni mo. Kansa man? Gusto ka ni? Ha? Diretso kong katog ini. Doy. Ha? Di na di ka kamatay ni. Ha? Pagsulti. Kadoy. Naunsam na siya. Mubuto na matay ka. Kay pabuton ko yun ni. Kung magbinuang ka. Nagtuo kang di kumupusil mo, ha? Unsa man? Kaning, kwan. Sugdan ko naglungag ng agtang mo, ha? Gusto ka! Ayaw, doy, ayaw. Kalma lang. Hanggaw ka! Makal. Oo, ah. Didot, susti mo. Yabag ka na. Kung maro ka, maro ko ni mo. Saan gusto ka? Ha? Ayaw. Ngalangawon ang imong ilong? Gusto ka? Ayaw lagi taon, doy. Ayaw lagi. Lagi. Ha? Ayaw. Bright mo ko. Ayaw. Piyait, masday. Sabot ka? Dili ka mo piyait nga kang busing tisoy. Nakasabot ka na. Nakasabot ka ba? Kadoy. Lagi. Ang sigarilyo. Ang bino. Wa ko may mutang nga naguna-una sa gisulti ni Siyukar. Ug ingon man sa nahitabo sa customer nagipatay ug wa may baw ikinsang naghimo. Tunay ka, oy, nga nakasuod din sa akong teritoryo. Makalagot!
Kinsa man ang taong nakasod nining akong compound. Ug ni pusil patay sa customer. O sa man ni si Kadoy, nga nung wa pa nabalik. Muadugos kawas. Wa pagyod na balik. Oh, si Kadoy, siya na ka na. Si Pio ka na. Hello, Pio. Tisoy, nagkita na ko si Kadoy nga doon ay gihug nga sakinan sa laom nga pangpang. Unsa? Kinsa tumaong sakinan? Imo ba itong sakinan? Kainugon kayo. Nganong iyang gihug sa laom nga pangpang. Ah, Tisoy? Pio! Sorry. Sorry nga nagilabot ko, pero gadugdan lang ko sa ema sa maong sakinan nga iyang gihug. Hoy, Pio! Kanusa ka lang nakabaton o katungod nga manghilabot sa kong kalihukan. Sa kalihukan sa mga tao! Kuwan lang. Nagpagkabanan lang ako. Kaya tingali ito akong pagtuo imong maong sakinan nga gihug sa laom nga pangpang. Wa ko'y labot niya na. Wa ko'y kasayuran niya na. Natingamang ko na ko. Anong kung kang mga sakinan nga iyang gihug, ha? Uy, Pio. Yun sa niyos pagsiguro. Ngayang gihog ang maong sakinan. Nakita gyud ako nga iyang gihinay og tuod ang maong sakinan paingon sa kimba sa laom nga pangpang. Hangtod nga nahog kini mibuto ug nasunog. Ngano man to? Nganong gihug ang maong sakinan? Wa ko'y kasayuran ni Ana. Wa ko'y labot ni Ana, Pio. Wa! Nagilungog ka? Wa! Wa man ay sakinan si Juan kanang Kadoy. Motor man na. Okay. Dili dito imo sakinan. Dugon magud kayo. Unsa kay tuyo atong Kadoy nga iya maghihug ang maong sakinan? Dindot pa kayo itong maong sakinan. Anugon kayo. Tingali dunay gustong taguan. Nagsinubra ka na, Pio! Nagsinubra ka na! Sorry lang kayo, Tisoy. Sorry lang kayo. Bisan tunog nagtinguha ka sa kong kamatayon, pero kianugnan ko sa maong katigayunan, nindot ka sakinan, na mahanaw lang tungod sa mga taong huwag hinungdan. Hinom! Ta! Uf, kalaki! Shit! Shit! Si Kadoy niya na paingon dire. Karon ka! Muinom ka? Ha, Kadoy? Kung imong paimnon busing, uhaw biya kayo. Gikan biya ko sa akong lakaw. Nagtuman lang ko sa imong gisugo nako. So, muinom ka? Kaayo. Uhaw ko. Ipisi ko. Padali. Ha? Ayaw pagyaya. Ipisi ko kay uhaw ko. Kay naglihok. Kadoy, Ipisi ko. Pagdali. Para kay busing. Ay, gikalitan mo ko ni mo bila busing. Akong buhok. gusto ka ani? Ha? Busing. Mo mo lang gipaod sa lamisa ang akong naong. Ay, nahiwi akong naong. Gusto kang buklan kasi mo? Busing. Ay. Busing. Bubuan di ka aming binong. Busing. Buhi ko. Gibuhian di ka. Busing. Ngano man niya? Gisika-sikaan pa ko nimo. Wa ka mahibaw. Ug unsay imong sa. Ha? Wa ba? Sorry, busing.
Nahinayak lang ko og sugo nimo ba kay kaningon ko ipisi ko. O practice lang, practice ba? Unsay gipraktisan nimo? Nagpractice mo ko ba nga mahisama kanimo nga milyonaryo? Unsa? No, mo sing. Practice ba? Practice daan ba? Mao man siya. Sorry. Sorry lang kayo, bossing. Sorry lang kayo. Sobra na ako gamay. Sobra. Sige. Inom kutob sa imong mahimo. Kibasin o katapusan na lang nimo ning pag-inom. Kadoy. Siya? Busing. Sa ibut mo ipasabot, ha? Busing. Inom una. Pagtagbaw og inom. Kibasin og makikita ka na kang San Pedro. Busing. Sa ibut mo ipasabot, ha? Unsa? Unsa na makay nahitabo karon dito nila, no? Dito, day no? Ato ni nang Kadoy. mahibaw-an pinaagi kang piyo. Kay di man siya managana og tawag kang tisoy. Ako murag nagatuo ko. Nga, panitan to si Kadoy ni Tisoy. Ako may ginervyos sinon ani. Mao gunay sagputan sa tao o mga tao nga maghimo og dili maayo, kulas. Oh. Dili gid ay magbunga og maayo ang daotang binuhatan. Kani adto ra kana kulas. Oo, Nga bitaw. dili gyud magbunga ang dautang binuhatan. Mao. Limpyo bang pagkabuhat nimo, Kadoy? Kula ko na busing limpyo. Limpyo. Way sabi- nagkasaksi Mawa. sa imong gibuhat. Busing. Limpyo kayo, ha? Kadoy na ko na. Sa diya nga akong gihog ang sakyanan ni atong customer kagipatay og ang atong karga sa mga sakyanan gihog. Aron sa ingon, ang tuat sa mga tao nga kadto na disgrasya uban sa sakyanan. Muna akong gibuhat. Nahog sa laom kaing pangpang. Mao ba? Yes, busing. Sa ato pa, wa gyud ay kay kasayuran. Nga dunay tao nga nakakita sa imong gibuhat. Ha? Away! Luwa busing, eh! Mingaw kayo busing. Grabe tanong kung mingaw lagi. Malang kami lagi tikaw-tikaw. Wag yoy! Kayo tao trapita. Mingaw kayo. Wag itaw. Wa kay kasayuran nga nakakita si Pio sa imong gibuhat. Unsay? Unsay gani kakita sa piyo busing? Nanawag siya nako. Nga nakakita siya nga imong gihog ang sakyanan dito sa laong nga pangpang. Ha? Uy! Wa busing, uy! Abi no ang... Way tao dito! Wa! Pero nganong nahibaw siya nga imong giduot o gitukmod ang sakyanan aron mahog sa laom nga pangpang. Akadak kong binuang. Diin ko napita siya diha. Wa mo ka nakita tao. Wa yun. Ayaw pamakal, Kadoy. Wa ko mamakak, busing. Kanang kang piyo, panagat na. Pero wa sa dito sa dapit eh. Di na akong gihimo ang paghagbong sa sakinan. Kadoy, Busing? kung usa ka sa magdaog di malas nako, maayo pa og patyong taga. Bidasan. Makaako kag patay na ko? Nga gituman ako ang imong mga sugo? Bisan pa man og mag-ungaw ko sa kamatayon? Ha? Akong gibuhat, tungod lang, ug alang nimo? Kadoy, O sa limang konsensya, eh. Bituman taon ko sa imong mando. Bisa magkahulugan kini sa akong kamatayon? Ha? Pero ako kinigibuhat. Tungod ug alang nimo, ha? Busing tisoy. Kadoy, Maus na huno-huno ang pag-ayo, eh. Kung ba't yun ko nimo? Kinsa na nalay mo sa ligan sa mga delikadong gimbuhaton, ha? Doon na pa ba, ha? Doon na ba?
Kadoy. Busing, paminaw na god. Kung nakakita man ka si Pio sa akong gibuhat, ay pasagdi siya, eh. Wa siya hilabot. Pero kanang hilabot magid siya sa akong gibuhat, di siya magmahay. Musamot ang akong tinguha sa pagpatay kaniya. Sige ka lang pasalig. Piwa kay nahimo. Ay kung saon man sad nako sa pagpatay niya, busing, nga wa man siya pakita na kung tago man. Gipangita ko na, eh. Gituman ko siyang mando, gituman ako, gipangita na ako, pero wag yun. Kadoy. Wa siya pakita. Ug wa sab nako siya ikita. Kaya kung nakita ko pa siya, andam kong makig-anduhay kaniya. Andam kong makigharong kaniya. Makigpatay niya. Tungod ug alang nimo. Kadoy. Karon dayon. Mulakaw kog pangitaon ako siya. Nakakita day siya nako, ha? Pues, siya di ay ang nagtirador nako. Unsay nagtirador? Nagdugo kini akong o. Kay gitirador ko. Siya tingali nagtirador nako. Si Pio. Kadoy. Pangitaa siya. Upatya. Pangitaa! Sugar. Bangon niya. Bangon! Ngano, Tisoy? Mamia una ta dire. Kaya doon na ta sa syudad. Maniid ko sa mga kalihukan nito. Akong monitoron ang lihok sa kapulisan. Diri na lang ko. Mukuyog ka na ako. Lise! Lihok na! Diri na lang lagi ko. Pusilon ta ka? Umuliho ka? Tubag! Tisoy. Animal nga Pio. Nakakita day siya sa akong gihimo. Ug siya ang nitirador nako. Gipangandoy ko nga magkuro sa atong dahan, Pio. Gusto kong mag-abot ang atong dahan. Asa ka na ko makita? Asa, Pio? Oy. Kanang naglakaw. Nagtalikod. Si Pio ka na. Sige ka na. Udas ka na ko, ining alimala ka. Higayon ko na kini Pio. Pati yung kay kao. Ang akong pistola. Kagaw! Panuli ka na naglakaw! Kay patyon ko siya! Si Pio ka na! Doon lang ka niya! Karoon kang piyuha ka! Mamatay ka! Bilingi siya! Kinip! Mamatay ka, Pio! Animal! Daling na kanday pang animal! Animal! Gatas na dako! Padali! Atong balikon! Dali! U-turn! U-turn! Pas-pas! Di na ko mailang naong nag-full face helmet. Pero ang kinakon, may balik. Karoon ka. Nagkadulas na. Karoon ka. Gubat niyo gusto. Pues, suklat mo. Sige! Doon lang kita sa dapit. Diin siya na-dive. Nigawa siya! Uy! Ni balugog! Nagbitbit ako namas! Animal! Balik! Balik! Animal! Naigo si Kagaw! Motor! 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 Ay!
nabuwag ko sa motor. Daliw na ko. Bubalik ko. Basig mo andar pa rin. Mudagan pa. Agay. Kasakit. Si Pio. Naglakaw. Nagpaingon din eh. Animal. Pusilun takap. May dahib sa siya. Nakapasalipod. Magdali ko. Animal. May baos. Mudahib sa ko. Waps! Agay, kasakit. Misamot kasakit ang ako mga pangos. Animal ka, Pio. Salbahis ka. Mukha man ko. Paingon sa motor. Atua, dali siya may pangon. Oh, paingon sa motorsito. Layo-layo na ang iyang distansya. Bugtod ko siya. Bugtod ko. Nilingi siya. Oh, iya kong gipunting. Ops! Karon, mupausap ko. Kirip! Animal, ang daga-daga na motorsito. Nga iya gisakyan. Nibagting ang imong cellphone. Tubaga kay nag-drive ko. Kisa man na? Si Kadoy. Tubaga, pangutan ako sa ituyo. Kung labaw tanan, pangutan ako niya na bang napatay si Pio. Akong tubagon. Tubaga lagi! Okay. Hello, Kadoy. Asan na ka? Kumusta na ka? Hello? Asa ka, Litse? Ang may cellphone ba? Oh, nga naman. Ikaw karos bakhan buang ka. Ay ngano ka, oy. Mangutana ka pa! Ngano, paraigon ka man kayong nangutana kang Kadoy, ha? Ngano? Ay, si Tisoy Baya. Nga naman gudi ay. Di ko gusto! Suman, nagkagusto ka itong dakugdunggan? Ha? Uy, hala, tuod mo. Wingi grubuang ka. Ang may cellphone. Yara, oh. Ambi? Hello, Kadoy. Oh, sugar. Sugar. Kadoy? Nabuang na ka? Gusto man, ganahan kang sugar? Ha? Babusing. Ikaw ni... Asam ka ron? Ngano man? Wapas ko. Sakit king akong kalawasan. Unsa? Ngano? Unsa na itabo? Magkita ta busing. Asam mo napita? Tubagyang akong pangutana. Napatay mo na ba, Spio? Kadoy? Tubag, Litse! Ngano di ka mo tingog? Ha, Kadoy? Napatay mo na ba, Spio? Ha? Wa pa siya namatay, busing. Pero, siya ang nakapatay sa tong kagaw. Unsa? Makita ta. Asa ka karon nabita? Makita ta. Gusto kong mahibaw sa kumplitong detalye. Oo, busing. At ta makita sa akong compound. Oo, busing. Bye, Litse! Buisit. Oh. Nga na naman, sad. Wa pa mapatay si Pio. Hinoon, nakapatay ini sa usa sa atong mga sakop. Unsa? Nako. Napalaka ko, Tisoy. Unsay nabalag ani mo? Basin og ikaw ang sunod nga patyo ni Pio. Unsa? Dili ka na mahitabo, sugar. Dili! Tungod kay siya ang mamatay o dili ako! Nagkatungong ka? Dili ako! Angay kang magbantay. Magsaulog pa ako sa akong birthday. Oh, hapit na tuod ang imong birthday. Sunod buwan, mao na ang imong birthday. Hapit na di ay. Yes. Yes, sugar. Hapit na. Hapit na. Ang akong birthday. Angay kang magbantay, Tisoy. Kay kadaghanan ra ba sa mamatay? Kanang hapit na mag-birthday. Unsa? Gitungo ba ko nimo, ha, sugar? Waoy, nga kung tunguhon taman ka.
Nagpaliwanag lang. Sila ang mamatay o dili ako, Sugar. Nakadungog ka. Sila o dili ako. Di arang imong bino. Ami. Wa pa man lagi si Kadoy. Nabalag ako. Oh? O sa may nabalakan mo? Maingon maka si Kadoy nga si Pio mo ay nakapatay sa imong kagaw. So, isumbong sa mga pulis aron dakpon si Pio og bilang koon. Unsa? Mao ka na'y puhata. Aron dili na maglapad ang imong o. Ang mga pulis na ang may paw ka ng Pio. Good. Good. Di ba maayong idea? Isoy? Oh, Sugar. May utak ka. Nganong karon pa man ko makahuna-huna nini. Tisoy naman. Karon ka pa? Wise ka. Wise. Samot kong ganahan mo. Oh, tisoy. Kawas pagit ana, tisoy. Kuwang ko sa height, pero sakto ko sa kalamig. Sugar. Saan na ba si Kadoy? Kadugay man niya. Oh, siya na kini. Kadugay ba? Nganong ingon na imong dagway, Kadoy? Bitaw ka, Doy. Nga naman ka. Kadagan pa ni mo pangos. Juan, tinuod na. Ay. Atong tambalan. Ha? Umano ikaw mangyod mo tambal, Sugar? Agay. Ha? Ngano mangyod? Para mo maayo ang imong tao. Kalitse. Agay. Karon ka, Kadoy, karon ka. Sulti ko tinood. Agay. Sulti! Wala gidi ay paring Pio. Wanted ka na nila. Dead or alive. Bagay paring kulas. Maayo ka na kinakapantay ka. Wapay tugod sa kong ganil. Nga mamatay ako, ano? Di gyud ka angay mo kumpiyansa, ha? Sa tanang panahon, wala. Dili nakakumpiyansahan si Pio. Maangkigo na siya mapatay. Di ay, ha? Pues, tanaw na to asa kutob ang iyang abilidad. Taas Panginoong swerte tawhana. Kaysa diyang nagkaduol ako niya. Ug ako lang ta siyang puntingon. Mao ipaglingi niya. Hinungdan nga daling nakadaib. Ug wa gid nako maigo. Ug ganong giang-ang manimo gago. Busing. Animal siya. Animal. Og katong akong giingon ni mo, Tisoy. Isumbong ta lang gid siya sa kapulisan. Aron ang mga pulis na ang bahala. Isumbong nimo nga siya ang nakapusil sa imong sakop. Ayaw, busing ha? Ayaw mo pagsumbong sa kapulisan. Kadoy, ngano dili ka masugot? Ha, Kadoy? Ngano? Tuod, Kadoy. Nganong dili ka mosugot nga isumbong sa kapulisan sa Pio? Nga siya usa ka kriminal. Nga nagapusil siya o nagapatay sa atong tao. Correct. Sakto kaayo. Aron dili na mo maglabad sa inyong o, ang mga pulis na ang mudakop kampiyo. O kung musukol, pusilo nila. Simple ra kaayo. Pahibawon gid ang kapulisan? Wa ninyo huna-huna abusing? Nga kung mahibaw ang kapulisan nga gipatay tong usa nato kakagaw, mahibawan noon sa kapulisan nga ikaw, busing,
nagbuhi kag mga taong tulisan o kriminal. Agay, sakit ba? Kadoy. Agay. Akong pangus. Kadoy. May punto ka, Kadoy. Ay, sakit akong pangusda. Kamo manggod. Maayo lang mos pagharapar ba? Wa ninyo huna-huna ang sangputanan sa inyong nahuna-hunaan nga buhaton. Ay. Tuod, Kadoy. Tuhod ka na. Gamay itong sa ninyong mga utok ba? Kadoy. Ay, kasakit. Busing-busing. Kinanglan nga, magpatambal ko ini. Abi mo, kadaghan ako mag-ungos kamatayon tungkol sa akong paglaban ninyo. Hindi mo. Kadoy. Huwag yung ka makauna nga patambalan ko. Saan ka niyo? Agay. Patambal dito. Kalitsi. Kinahanglan pa ba yung mangutana ka na ko? Mananghid ka na ko? May utok kang buwang ka. Gamitan na, Kadoy. Dili kay utok sa mata. Busing. Agay. Kadiyot. Diyot magkuha ko kwarta. Maayo ka ni kay wa ka mamatay. Ampo gyud ko nga di ko mamatay tungod kay naghuna-huna pa ko nga naa ka ug niya wa gyud mabuak ng binong akong dahanay. Unsa? Mao inom ka? Ambi, Kini mawagtang ang sakit sa akong kalawasan ini. Inom din. ambi. Okay. Kini dia ay luwa ng pangusunuwang sakit. Blihan ako ha. Dali kayon para makondisyon ko. Unya, abli na. Huwag tayo na sakit. Unsa na? Balik pangus. Balik sakit. Ay, bangas ka. Unsa na, Kadoy? Busing, kining agay. Huwag sakit sa balik. Ay. Oh. Bino man lagi na. Dino. Ay. Unsa na, ha? Kinsay mo inuman na? Ako, busing. Ako, agay, sakit na sa dayay. Unsa? O ganong mo inom ka man? Samaran ka man? Ay. May daghan kang pangus. Kaya na-disgrasya ka. Inom ko lang ni busing. Aron, mawa ang kahapdos ni ining akong pangus ba? Agay. Oh, Mau na. o ba? Ikaw nalay inom anak, Kadoy. Oh, sa sugar? Unsa ikaw nalay inom? Kay kinsa man lain mo inom ang bino? Ha? Ikaw? Nangagda siya na ako. Unya, nganong giagda man nimo, Kadoy? Ang babusing baya, malimot man ka. Uy, agay. Mao man ni atong kinaiya. Mga agdam kita. Ano inutang butan? Samkay agay. Agdam kita. Naibaw ra ba ko? Nga wild ka ni si Sugar basta makainom na. Bitaw busing. Unsa to? Unsa to? Agay. Unsa to? Akong pangus. Naibaw kang wild ka si Sugar kung makainom na? Ngano? Nakasuway ka? Ha? Wa taon busing. Uy, wa. Pagklaro kay tingalig. Mapatay ko ikaw. Busing. Kulas, asa si Pio? Tuwa sa mayungib. Salamat, sige. Imo siya nga doon? Oo, Kulas. Uy, hala no? Amping day! Uy, ano? Nagpangita ang babayi sa laki. Boptangi. Bangag sa ilong. Ayay. Hala. Magromansa manggani ang isda. Tao pa ka ha? Nindot sa ning ilang kinabuhi da. Muragi kabuhi. Pero, nindot. Pero puno sa peligro. Kasi paring Pio, patyunon man. Naghinuktok na usap siya. Labing siguro, ang iyang pamilya ang iyang gihuna-huna. Pio,
Warang, Layo kayong imong panglantaw. yun sa ko nakita nga akong asawa ka nga naglakaw sa dagat. Pio, Na nagkilak, nangayo pagkitabang kanako. Pio. Sa kanunay nangayo kustisya sa ilang kinangatan. Hapit ka na magmalampuson, Pio. Hapit na. Agay. Bida, gid. Uy. Ako may nag-antos ining atraso ni Busing. Ako nag-antos ning atraso, batok si Igsoon. Kinahanglang mangita kong paagi nga. Magkalingkawas na ko, gikan ni Busing Tisoy. Agay. Angay lang itingali nga magpalayo na ko yung napita. Pero, kinahanglan nga kuyog na ko si Sugar. Kamalipayon ko ka kung ikauban ko si Sugar. Buntag, udto, gabi takla. Pero, si Pio, pagkaswerte pa sa hinampak nga nakalikay pa sa kamatayon, ug ako na hinuon ang hapit mamatay. Salbahis nga Pio. Oh, ang akong cellphone. Kikinsam kayo nanawag. Big. Oh. Uy. Waingan. Wa man mapunbok. Oh. Hello? Hello? Hoy. Nga di magkamutingog. Utingog ko'y kanahan. Nag-usik lang ko sa akong oras ni mong buanga ka. Da. Hindi, sakit yung pangusay. Uop na noon. May pang-uop kang buanga ka. Bisit. Miskol. Oh. Kasamok ba? Ah. Hello? O nga, di ba ka mo tingog? Tingog ka nahan! Kadoy, Kinsa ni? kumusta ang imong mga pangus? Kinsa ni? Kumusta lang ko nimo? Maayo na ba ang imong mga pangus? Nahug nag-crash ang motor nga imong gisakyan. Animal. Murag si Pio kining nanawag. Kadoy. Doy. Ako ni Doy. Pio. Ikaw? Oo, saan lagi panulti mo, ha? Unsa na? Butalo, mga. Huwag ka mo lampos sa imong pagpusil na ako. Hoy. Ikihati ka, ha? Ikihati ka. Dami ko'y kail ka bugado. O patakal lang ang pasangil. O sipag musul ni mo. Ako mamusul ko ni mo. Oy, huwag na may tabo. Ikihati ka. Ayaw pa magkagdoy. Ikaw ka itong ipusil na ako. Si Kadoy, kinsaman ka ng iyang ikasulti. Oy, buang! Amaw! Ayaw kong pasangin uli. Oh! Ngano masangin mo ka? Kinsaman ka ng iyang ikasulti. Oy, Pio! Pio, paminaw. Ha? Pakita ko na ko. Pakita! Mamasangil ka man. Dili ako ang gusto nga mamatay ka, kundili ang imong igsuon nga si Tisoy. Buslot sa lubot. Ang nimo daw. Animal ka, Kadoy. Kinsa na imong ikasulti, Kadoy? Kinsa na? Tingog, Kadoy! Kinsa
Unsa nang imo gikasulti? Si Pio. Ambi ng cellphone. Ambi. Hoy, Pio! Pakita, Arkon. Pakita! Ha? Pakita. Kanunay kang nagsamok na ko. Gusto kang magpatay ta? Sige! Are din eh. Sulong niya ko. Magpatay ta! Kadungog ka? Magpatay ta. Tubag! Isog ka man ka! Sulong niya ko! Nganong dili ka mo tubag? Tubag ako! Pabutang atong paragtagpo. Gusto kong nga karon dayon. Matuman ang imong gusto. Unsa? Ni ara ko sa imong duol, Tisoy. Unsa? Makita maghaniti ka. Ha? Yamat regod. Maabot man gani og pusilon ti ka. Unsa? No. Nili. Ups. Ups. Busing. Nganom ka? Nitago mo ka na si ilaw sa lamisa, ha? Busing? Niya si Pio sa palibot. Usay! Niya siya sa palibot. Umatod pa niya. Maabot na tag iyang pusilon. Usa! Agiyahak lang! Wap! Swap! Pak! Diretso ka og drive. Niya pa, kaliya karoy. Naam ka spiyo. Bra, niya lagi siya sa palibot. Di ta palupig niya, busing! Kadoy, lingi ang palibot. Kung ako pa siya, asa siya dapita. Tanawa pa kayo, Doy. Tanawa, Doy, kung asa siya, Doy. Tisoy, Busing! Mitingog lagi na. Nakalungog ko. Na-loudspeaker man nimo. Wala ni mo gi-off nimo. Wala mo giok ni mo. Imal, Pio. Pakita na ako. Pakita! Magsangka kita. Ha? Magpinusila ita! naan ako padong kanimo Tisoy. Asa ka napita? Ha? Asa? Dool na ko. May mo karon dayon nga matusak-tusak ka sa mga bala. Sa? Iyamat likod. Dili ka! Ni pasalipod ka na ko. Agay. Kadoy. Kadoy. Nagkadool na spiyo, Doy. Uga. Mahimong matusak-tusak sa bala. Ang atong kaluwasan, Doy. Sa ato mabusing. Gihimo ka ni mong taming. Dili siya magkapatay na ko. Dili, Doy. O ka ko'y mamatay. Ini kalakiya. Ayaw, pugli. Bida. Ako mahinoy mamatay ini. Ang mga buwang wag ya po nila i-off ang cellphone. Nagtuokin sila nga duol na ko kanila. Asa na ka, Pio? Asa na ka? Ayaw, pasalipod kang Kadoy. Klaro kay ka, nagupuhupo ka. Buang! Dili ko bugo, oy. Magpatara lang nimo. Sabot ka? Ha? Dili ko bugo. Nakita na ako nga nagpasalipod ka ni Kadoy. Pues, klaro kayo. Pasalipod ka, mulipot ko aron ikaw ang akong yung makita. Liputon ko ikaw. Buang! Mulipot niya ikaw. Ay, salamat kay mulipot ni siya. Miligid kang ni Balitok. Marumani. Marunay. Lipot siya. Busa, ikaw ang makita niya diya. Di na mahimo busing. Ikaw sa dia. Niligid pugaw ni Balitok. Tisoy. Pio. Puli-puli, be mong balik.
Bantang na kay ka. Ay, Pusilong tanaga. Kini. ayaw! Ayaw! Nahadlo ka sa imong kamatayon, Tisoy. Manlok niya. Pakita na ko. Magsangka tanga patas. Tisoy? Tisoy, naunsa ka? Oh. Uy, anong namo da ilawom sa lamisa? Naspiyo. Gusto nang mapusila ko. Unsa? Pusilon ko niya. Pusilon ko niya. Ako na ba ipaon niya? O paitatawa na? Diya. Iyo pagreklamo ka doy. Kay giswelduhan bayat ka, ha? Asa man si Pio, ha? Wa ko'y nakita nga Pio. Asa man siya? Dool na lang siya. Dool na lang. Wala. Nangabuang na mo, Tisoy. Kadoy, asa man? Asa si Pio? Nga niya matas imong compound. Kinural ni, og may gwardya pa. Bitaw! Mo ba? Bitaw mo si wap! Waman! Amniya, waman! Hello? Pusilon tanaga, Tisoy. Oh, kabuang ni mo. Pusila na yun. Pang! Pang! Kadoy! Nganong siyagit mo ka? Ako'y naigo. Di ay, kananay kabuang ka, diray. Unsa man mo? Nagkumikal mo, ha? Kumikal? Nagduwa-duwa mo? Ano ba na ko mga maro mo? Maluto man ang daig mong langkay. Sugar? Sugar. Naka-on ang speaker sa cellphone nga imong gigunitan, oy Tisoy. Pag nakuno na. Malaman. Hello? Pio? Paputa ang atong paragkita, Tisoy. Pusilon tanaga. Ang sa? Paputa, Tisoy. Pabuton ko ikaw, Lichika. Gibuang mo kami. Mau, buwang nga. Hanggaw ka? Pasalipod, klaro kay ka, Pusilon. Bakit ka dungo ka istorya na mo, eh? Buwang. Hanggaw. Paputa ka itong panagbatagpo, Tisoy. Babay, Tisoy. Babay pa. Buwang nga di ay. Ngawang ratol ta, busing. Ha? Ngawang ratol ta. Ano man? Ratol ta ba? Ratol? Ha? Ratol dito? Unsay na ratol? Ikaw may ratol, buhangag ka! Ikaw kadoy! Bugo ka! Kay, busing, oy! Ay, ano man taon mo, oy? Okay. Nga masok mang budas ilawom sa misa. Og nasyagit pag, ayaw! Siya. Yapag mo? Bada! Isa may di mahadlok na pusilon na ko niya. Pusilon naman ko niya. Og asa man siya nga mo pusili mo, ha? Naaba sa sod sa compound? Mauna diha! Mauna diha! Ngano kang nalisang ni siya? Kung lisang ka? Ikaw mo inalisang. Kinadlo ka nga. Anak ko mo pasalipod ni mo kadoy. Mamatay pa lang noong ko! Mga talawan man di ay mo. Pero, minaw mo. Kakita tingali siya na mo. Kaya naibaw man siya. Nga nitago ko ilawang sa lamisa. Kita, gyud. Busing, bugo. Kita. Busing. Kita. Naibaw to siya, busing. Mitago ka ilawom sa lamisa. Kay open na mo silpon. Nga, isultihan na imta. Isultihan sa kunin mo. Nga, naghisgot nga. Nga, nitago ta sa ilawom sa lamisa. Motong, nakadungog siya. Bugo. Buang nga itong mga badoy. Turuod ay no? Hanggaw ka doy. Parehas na mga amaw. Bitaw. Padukla ko kamay. Agay! Hoy! Lingaw sugar doy. Katauan ta doy. Hanggaw siya ni sugar ay. Tanaw na ko, no? Kanang, kuan ba? Tungod na sa pagsigig suyop ninyo. Nga praning na mo. Sugar! As ka buwanga. Mga tongtong dagko.
Naimong sa ko nga naminaw sa ilang gibuhat ni Tisoy o Kadoy. Piyo nagtuo ko. Nga gabito nagyud ni Tisoy ang tanan niyang sapi lamang mahipos kaniya. O sa tarampahon, anda mo sa bako. Piyo, Kung kinsa man ang mo barug, mao ang magpabiling buhin. Ug ang way swerte, tabunan sa yuta nga way kinabuhi. Piyo. Maog yun. Pero paring Pio, ringon og sa nagkagrabe na rin inyong kahimtang ni Tisoy, no? Ako ba yan, nabala ka na yun. Nga tingali, mugamit siya sa iyang gahom. O connection. Connection naman ang kanang connection. Di ba? Kay, daka na ba din siya kwarta? Tingali, hinuwag niya mag-hire siya mga killers para nimo. Oh, Gihimo na ka na niya kulas. tinuod ka na. Aw, Kung nagtumagari ko, nga kato si Kadoy, mausap ka to ang nipusil ka na ko. Bisan og nag-full face helmet siya, pero ang iyang bayon, ang ginakon si Kadoy gayon. animal nga kadoy kulirit nga dako. Tungod las kwarta. Oh, maogin na. Pero gawa sa kwarta, may dugong kriminal gina si Kadoy. Tinuod ka na kulas. Paring Bio. Kami. Agad na gimini mo. Ha? Unsay mo buhaton? Sige, naanami. Unsay atong buhaton man. Ako kining kausa, paring kulas. O, tinuod. Imo ning kausa. Pero dili may makako yung taon ay nga magtanaw sa imong paningkamot nga katagal hustisya ang nahitabo sa imong pamilya. Ha? Dili makaya na mo nga maglantaw lang kami nimo. Husto si kulas, Piyo. Oh. Salamat kaninyo. Og sa imong plano, busing. Ning maong mga panghitabo, Kadoy. Way sumbungay sa mga pulis. Kana! Ako noon. Agad na ko ni mabusing. Ning tungura, paanhion ko na ang akong mga sinaligan ng mga kagaw sa nagkalain-laing lungsod. Si kinsa ka sila, Tisoy? Retired boxer. Naa si Paking Lingo-Lingo. Oh, gusto. Si Paking Lingo-Lingo. Nganong Paking Lingo-Lingo? Maubagid na ang iyang panganog apelyedo? Ginganlan na siya og Paking Lingo-Lingo kay resulta ka na sa iyang pagpamuksing. Mao ba? Kinsa pa'y lain, busing. Akong panion si Paking Garote. Gusto. Si Paking Garuti. Kadiyot lang, kadiyot rakod. Ganina, Paking Lingo-Lingo. O karon, Paking Garote? Ako, kaila ko, anila, kaila ko. Kinsa man na sila? Kaluha na sila. Si Paking Lingo-Lingo o si Paking Garuti. Kaluha? Tinuod ka na. Kaluha ka na sila. Parehas gina sila gnaong. Unsaon paggamit ang garote. Mao ka lang kingan na siya og Paking Garote. Unsa pa man? Nakauna-una ko nga kuhaon ako si Mako Risler. Oh, gusto. Si Mako Risler. Kaila ko na. Kisamsa na sila? Kana si Mako Risler. Muna'y pambato sa una sa wrestling. Dako kinang tao. Ligong ang lawas. Mula na si Arnold Sinigir. Usa? Arnold Sinigir. Usi Arnold Siniger? Kabugo. Kadtong aksyon sa halgo. Dako kay lawas. Ana lawas. Arnold Sinigir. Si Arnold Schwarzenegger. Okay, mauron. Mamano siya. Arnold. Mamano siya. Si Mako Risler. Sabay buhato na ng tulo. Kuwan ka nang, mao ka nang akong ihimong, ikaw, busay, sulti na, imong na. Ako agad na ko nimo. Sa manhawd ka, amo ka. Dili, ikaw, bata-bata mo. Ako'y tubag ka, ako'y hawd. Mao ka na, akong himuong bantay na ako. Amo na.
tubag-tubag ra ba? O kini si Kadoy. Unsa naman lang ni siya? Ang natural. Na ako sa kiliran ni Busing. Way makatandog na iya samtang buhi pa ko. Sip-sip. Kadoy ko ko. Kadoy, bitaw ka. Sip-sip. Karon dayon, tawgon ako ang tulon ako. Kala malig-on nga bodyguard. Lig-on. Tulo ka anda na kining akong pinuyanan din sa syudad. Pero niya sa bukiran nga barangay sa syudad. Og malantaw ang tibuok syudad. Og kanang nindot nga bay sa pikas bungtod. Kinsa man na? Kasi tag-iya anak. Si Dante Tabukal ang tag-iya ning nindot niyang pinuyanan. Kano sa man ang mga but din ang maong mga tao? Karon dayon, tawagan ko sila. Ug anhin na nako sila papuya din Ug sa matag andana, sila mo'y magbantay. Ug way si bisan kinsa nga makasud. Kung mamugos man ang usod, way pagtugot nako. Iluyong sa yuta. Tisoy. Karon pagyud ko naka-start din Nindot man di kaayo din Lain pod kadtong atong gibiyaan. Tisoy. Kadtong atong gibiyaan, natuwa dito ang mga batanong babae. Unsa na kay balita dito na Busing? Kadoy, Busing. tahimik. Kuan man gol Busing kanang ay Unsa? Sulti ayaw si gigigam. kadtong customer nga gipatay. Unsa o naman lang to? Unsa may gusto nimo? Tuan naman to. Nahagbong naman to sa laom kayong pangpang. Dini ikaw may naghagbong ani sa man. Oo man gani pero wa ba kay nangita adtong tawhana? Badya. Wa na tay labot anak Kadoy. Pio, asa ka paingon? Malikon ko katong dapit nga tuwa dito ang mga batanong babae. Kuyugan kihapon ka na mo, pero distansya lang mi. Mao. Okay, salamat. Dili ka na mo pasagdan, paring Pio. Salamat, paring kulas. Ako pa. Agto na ko. Ang imong wig. Salamat sa pagpainom job ka ko. Okay. Ingat ha. Pag-amping ha. Agto na ko. Ingat pare. Ito na si paring Pio. Ito na. Padong na siya sa iyang motorsiklo. Sundan ta siya, kulas. Okay, Juana. Nakalarga Nakalarga na kit siya. Nakalarga na. Okay, tana. Hapit na kumabot sa lapitin tuwa ang mga batanong babae. Pakuskan ko pa ang pagpanagan. Magpalito na kong tubig. Giyaw ko. Oops. Wala ko niya. Niya na doon ay kananan. Labi siguro na ibalik ang tubig niya. Doon ay nangay panabang. Nga nung magka. Babay. Niya sa payong din. Inday, kinsay nagkulata? Si Paking Lingo-Lingo! Siya ang inilang bakser! O karon adoy-adoy na! Unsa? Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Requiescat in pate. Pahulay sa kalinaw. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Music and sound effects, Randy Tayad. Mga tunog ug kasikas, Aldwin Nacorda. Recording editor,
Ariel Mancao. Laing dalit kanato sa RMN Drama.